Karong adlaw gihatag niya kanato dili lamang gift of life, dili lamang gugma, dili lamang kalinaw, kung dili iyang gihatag kanato ang tuburan sa kinabuhi, ang tuburan sa kalinaw, tuburan sa gugma, tuburan sa panagdait. Si Kristo, siya ang tuburan naming tanan. Mao nga karong adlaw makita nato usab unsa gayud kadako ang pagigugma sa Ginoo kanato. So great is His love for us, simply beyond our comprehension. Di nato masabtan, pero ingon ana kadako ang gugma ang gihatag kanato sa Ginoo. Kay nga naman, why? Panawa, gihatagan taniya bili nga dili masabtan sa nauna sa tao. Sa iya tang gibuhat nga iyang kaulagway. Gibuhat ta niya dili lamang ta gibuhat nga gijama-jama ra sa Ginoo. Ingon mga bulanon no, jama-jama ko no. Wala oy. When God created us, He created us in love. Nga naman. Because God is love. Atong sunod ba? God is love. If God is eternal, therefore, He is love eternal. Why kinutubang gugma? Anything you do with love, imo na siyang gipanindot. You want it beautifully done. Isang unsa may mong bahato nga dunay gugma. Unsa paghahanan gibuhat nimo sa way kinutubang gugma. Pagkanindot gyud sa tanang binuhat sa Ginoo. O kitang tanang makakita ani, we should be able to see the beauty of God's creation. Unya sa iyang gibuhat ng tanan kabuhatan, kay balo mo ingon siya, it is beautiful. What God has created is always beautiful. Nya pag human niya buhatan ni tanan, mga kahuyan, suba, tinawang tubig, hangin, nga hinlo kayo, He created us in His image and likeness. So iyatang gibuhat, ipanindot pag-ayo. And He created man and woman in His image and likeness. If we are created by God in love, in His image and likeness, therefore, kitang tanan, mga gwapog, mga gwapa. Amen? Hello mga gwapo. Hello mga gwapa. Nanong muragwa man mo ito? Apang tinuod na gisulti ka ninyo. When God created us in His image and likeness, we are beautifully and wonderfully created in the image of God. Dili ta mga ordinaryong tao, mga igsuon. Anong di naman na sa natong makitaan? Tungod kay kita nakasala magud, nalubog atong mga mata. Ug tungod niya na ang igsuon. Tanawa lang. Sa iyang pagbuhat ka na to, grabe. Kanang inyong mga nawong, mga gwapog, mga gwapa. Hello? Kanang inyong mga mata, manindot. Amen? Amen. Kanang inyong ilong, manindot. Amen? Amen. Sige be, I just would want to know if you really believe in what I was saying to you. Ang inyong mga ilong, manindot. Amen? Guniti ko na inyong ilong be. Guniti. Gagunit palang gani ka mo, ni katawan mo. Nga naman, Father, wa man ako maguniti good. Pero your noses are beautiful. Sige be, guniti. Kanya ingnay mong kaugalingon, my nose is beautiful. Sige be. My nose is perfect. Wag mo ito. Natawa na sila. But what God, because it's beautiful because God has created this. Sige, ginawa ko na ba? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Don't you know that every time you inhale life? Wagi anang inyong ilong. So your noses are beautiful because it can breathe in air. It can breathe in life. Unsa may gusto nimong ilong, kanang maayo ang pagkapurma,
apang di makaginhawa o kanang imong ilong. Akong ilong. So, kita na ninyo, your nose is so beautiful. Sige be, usba ko na, gulitin ko na ng ilong niya, say, my nose is beautiful. My nose is beautiful. No, medyo nindot kay medyo bituon na mo. Kay kung ato ng hatagan of value kanang gibuhat kanato sa Ginoo, you will be amazed at your own values. Kanang inyong mga mata makakita ba na? Yes. Yes or no? Yes. Nakita ko ninyo? Yes. Isa yung tanaw. Wapo. Ah! Panawa ng inyong mga mata. Don't you know the worth of your eyes? Usang mata. Baligya ba na nimo usang milyon? 5 milyon? Dako ka milyon? So kita ninyo inyong mata palang guys worth millions na. Amen? Nan, kay nanag-iya magkag-milyon, kamang tanan mga milyonaryo. Yes or no? Yes! Sige pa, ingnan mong tapat, I am a millionaire. I'm very Billionaire. So, nagsugod na mong kakita sa inyong value, mga igsoon. Bilin mong tang tanan. Pero dili lang ta mga milyonaryo. Kanang imong kasing-kasing, Brad. Pila naman ang katuig? 47. 47 na ano, ang edad sa iyang kasing-kasing. Kaya wala naman pila yung edad na. Kanang imong 47 years old na kasing-kasing, Brad, baligya ba na nimo usang bilyon? 5 bilyon. Usa ka katos ka bilyones. Therefore, now you know your real worth. Dili lang mo mga milyonaryo, you are all billionaires. Sige, tingnan ko na yung kaugalingon. I am a billionaire. I am a billionaire. Nagpasalamat ba ba sa Ginoo? Yes. Tinood? Yes. If you really know your real worth, you won't just waste it. Kanang billions nga yatag sa imo sa Ginoo, di na nimo usikan. Siguroon ko na nimo, it will attain something infinite. Pero daghang mga tao, wa tagig bili ilahan. Bili. Kay balo ba mo maigsoon? Bisag tinuod mga bilyonaryo na ta, igsusugnog daw ta sa kalayo kung wala si Kristo. Tungod sa sala natong nabuhat, mao na to day we celebrate because God has given us His only Son, Jesus Christ, to redeem us. Kaya ang atong sala, di na ta makabayad. Nga naman, sa makadako atong mga sala. Pananglitan, insultuhan ako ang bata. Ikaw bata, wait, pulo sala diya! Masamay akong silot, mapriso ko dili. Dili na. Dili na. Pananglitan, akong insultuhan ng hari niya, may ingon akong hari. Ikaw hari, wait, pulo sala diya! Masaya akong silot. Kamatayon. Yun ko sa hari. Nga naman ako akong silot. Pareho naman akong sala. Kaya giinsultuhan ako ang hari ng dignidad mas taas kaysa susang bata. Pananglitan, insultuhan ako ang Diyos ng dignidad way kinutuban. Unsa may akong silot? Kamatayon. Walay kinutuban. Father, wa man ko manginsulto sa Diyos, Father. Maunay inyong pagtuo. Kaganihan, ingon ko, your nose is so beautiful. Unya, kay gibuhat na sa Ginoo. Unya, ato, kay katawaan. Hindi ba dahil na panginsulto? Yes or no? Yes. Hakdagan ta sa Ginoo, maayo kayo puyanan. Kay binuhat mata niya ngayang kahulagway. So, naghimo siya maayo puyanan. Hala, usa ka lugar puno sa mga kahoy. Hala, namulak, namunga. Aron atong kaunon. Hala, dunay sapa puno sa isda. Na ay suba ang tubig hinlo kaayo. Unya nang Ginoo. I could imagine God saying, mga anak, I love you all. You will live in this world. Nindot, a beautiful world. Atong gidawat ang mga kahuyan, atong gidawat ang suba, tinaw kayong tubig, puuan ng basura. Insulto dili. Grabe tangang insulto. Mauna nga, sus, abin nyo, unsa tamang insulto? Giingnan ka mo ganiha, nga inyong mga mata maanindot, inyong mga kilay maanindot,
Pero doon ay mga tao, kiskison ang kilay, ilisdan o drawing. Hello. Hi! At tumato sa langit, tamaan. Yes. Buko. So, usahay, wa lang kita kay balo sa atong buhat kayo. Nagtuura ta, wa ta makapasakit sa Ginoo ay. Yet we are insulting God in our own ways. Wa lang ta kay balo, but we are insulting. Man, kung sa may atong silot, wala ikinutuban. Mauna nagingon ko ganiha, kung wala si Kristo, iksusunod lang tangtanan sa kayo, bisag bilyon pa atong worth. Good news, good news. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Ato mo sumabay? Mahal na mahal tayo ng Diyos. Wala yan ipadala yung bugtong anak. Diyos amahan siyang dakong gugma. Iyang ipadala yung bugtong pinanggang anak. Aron mahimong tao susama ka nato. Nga naman. Abin niyo mga igsoon. Kinahanglan sa usang Dios magpakatao o magpuyo dinhi kanati uban kanato sinatiyo ng tanang anatong kasinatian aron siya mahigpit yang panag-iusa dinhi kanato. Kaya tinuod sa pagpakatao sa Ginoo, nagpakita na sa siyang dakong gugma alang katong tanan. Unya nakikuban sa kanato. Kung ikaw gani mo reklamo, Lord, grabe giinsultuhan ko sa mga tao Ginoo. Dito sa daghang mga tao ila kong ipakaawawan. Sige, sumbong na sa Ginoo. Kaya makasapot yun sa nimo. Niya lang kang kakson niya mo ingon siya, anak, kasapot yun ko sa imong gibati. Kaya ako usab ilang giinsultuhan at tubangan sa daghang mga tao, giludan akong nawong. Kasapot na sa nimo. Mo ingon nga Ginoo, kalisod ay ning wa kay balay, puyo ka sa usang balay niya, pahawaon ka. Dito na lang kapuyo sa mga sa payag, dito na lang sa balay-balay, sa mga hayop. Aron lang doon na kay kapuyan. May na Ginoo, anak, kasabot yun ko sa imong gibati. Kaya ako mismo, dito man ko nagpuyo, dito kong gipanganak sa pasungan, dito sa Belen, dito sa kipuyanan sa mga hayop. Whatever you tell the Lord, He understands you. Through nabati gayud niya imong gibati kay siya nakasinati anang tanan to its extremes. Muingon gani ka, Ginoo, nahigugma ko sa akong mga anak, Lord. Hala, trabaho na ko kay trabaho, kapoy na kayo, makakaon lang sila, maka-eskwela sila. Apan wa gid sila kasabot, Lord ay. Ini kauli na ko, kapoy na kayo kung wa man lang gani sila kalungag. Hala, mga kinaan, mga plato Ginoo, mahugasan hugaw ang balay, nagsigil ag text, nagsigil ag tanaw sa iyang gadget. Lord, grabe na akong gibati, ako silang gibadlong, gisingkahan pa ko sa akong anak. Namalikas pa na ako, sumbong ba na sa Ginoo, kaya mo na Ginoo, anak, kasabot dito sa imong gibati. Kaya ako usap na higugma na ako ang mga tao. Gusto na ko sila dunay maayong kinabuhi, maayong kaugmaon. Hila pa man gani kung ipalansang sa krus. He understands you through and through. Mauna nahiusa sa kanato, tungod sa iyang panagiusa kanato, doon na siya'y katungod nga kita tubuson, kay di naman ta makabayad sa atong mga sala. Tao nakasala, angay tao ang mabayad sa sala sa tao. Apan kay sa Dios nga way kinutuban siya nakasala, kanang tao nga mabayad sa sala sa tao, kinahanglang Dios mismo. Mao kini si Kristo, usang Dios nagpakatao, aron iyang dawaton diha sa iyang kaugalingon, ang silot nga angay kanimo, angay kanako. Do you understand now your worth? You are not simply billions, mga igsoon. The Lord knows our real worth, that He doesn't even haste. He did not even think twice in offering Himself just to save us, just to redeem us. Nya dili lamang ta tinubos sa Ginoo nga igsoon. He wants us to be restored into that original beautiful image God has created us to be. Kita mga hulagway sa Dios. Nya mabalik man nato ang atong pagka-inosente, ang atong pagkabalaan, kay we are made in the image and likeness of God. In His divine image He created us.
Mabalik pa ba na nato? Good news, pwede pa. Tungod ni Kristo, kaya ba ba mo mga igsuon? Kung tanaw ka ng pilen, tanawa ko nun yung pilen. Real life situation na yan. Diya nagpuyo ang mga mananap. Diya sila magtiner sa maong lugar. Therefore, diya sila mangihi. Angso, diya sila malipang, bako. Kunya, kanang pasungan. Unsa may imong isulod diya sa pasungan? Dili ba mga pasaw? Mga panos. Yan, maunang kahimtang sa pasungan, iyang gidawat si Kristo. Tanawa ko ng pasungan din. Niagi ba na sa inyo una ang pasungan baho? Wala dyan yan, ha? Hagi. Ang pasungan hugaw? Wala dyan yan. At kining barn hugaw? What yun? Simply because Jesus was there. Nahimong balaan ang maong lugar because Jesus was received by ato na lang yung barn na siya, mahimong nasang barn, kulungan sa mga hayop. Similarly, when karon gina-offer siya sa Ginoo kanato, ang Dios nga makapabago kanato, ang Dios nga makahatag kanato atong tinuod nga bili, ang Dios nga makapabalik sa atong pagkabalaan, gina-offer sa Ginoo karon kanato. Mauna karong adlaw yang gihatag kitang tanan unta maluwas na, kitang tanan mabag-o na ang kinabuhi. Pero mabag-o na bang kinabuhi sa mga tao? Abi ninyo may isuon na bago ang imahin anang Belen tungod kay mao may nidawat ni Kristo. Kung ato di ay dawaton si Kristo, mabag-o sadta, mabag-o atong kinabuhi, mabag-o atong pamilya, mabag-o bisag kinadaotan ng kinabuhi, ngilad na kay kinabuhi, mabag-o pagayon. Pwede ba? When we truly accept Jesus in our lives. Kaya pala mo mga igsoon, may unta, Father, nagka naman ko tayong sa, Father, sobra naman niya akong sa. Good news, isag, tanang sala sa kalibutan, ato pang nabuhat. Kaya pala mo dito sa Kalbaryo, tulo dito ka krus, apan usa ang duha ka krus sa duha kriminal, apan usa sa mga kriminal nabago pa gyud, nakaabot pa sa langit. Tungod kay last 2 minutes of his life, iyang gidawat si Kristo sa iyang kinabuhi. Na kay istorya ninyo. Kini siya usang istorya sa kanang kriminal. Kriminal siya, hardened kriminal. Kauban niya dito sa prisuhan, mga pinirisong binalanggo sa mga daghan ng mga kung saan nilang ipagbuhat silang kinabuhi, kung napriso sila. Pero dito sa prisuhan, doon naman ko yung recollection, retreat, na yung mga Bible study, na yung misa. Kani usa ka grupo sa mga kriminal. Ni-appeal man sila anak. Unya, tungod niini, ilang gidawat si Kristo. Nakita nila si Kristo, ilang nadungog si Kristo, ilang nasinati si Kristo. Tungod niini, nabag ko ilang kinabuhi. Tungod sa pagbago silang kinabuhi, ihatagan sila parol. Unya, mga maayo man sila manungtog. One time to ako sa usang prayer meeting, niya sila i-invite as guest at mga prayer meeting. Gitawag nila ilang kaugalingong tambuli singers. Unya, maghatag sila testimony. Ingon sila sa una sa wa kami mapriso. Ingon ani kangilad among kinabuhi. Bungkag among pagkatao. Apan salamat nga kami na priso. Kay dito sa prisuhan among ikaplagan ang Ginoo. Ug iya kaming gibag-o. Ug karon nahimon sa kaming tibuok. And they would sing songs of praise and thanksgiving for what the Lord has done to them. Ako po naminaw lang ko silang taawit, but it touched me to the heart. Pero doon na sila giawit, nahagtod ka hindi na ako makalimtan. It happened siguro pila na katuig, hapit na 30 anyos, I was still a seminarian, pero hindi ko kalimot sa mga kanta. Ingon sila, karon among awiton, ang masang awit, a song composed by one of our fellow inmates, a hardened criminal. Kini siya bisag unsa na mag-invite nato sa retreat, sa recollection. Di yun siya. He was very, very hard deep inside of him. But one day,
he participated in the recollection. And while he was listening to the Word of God, naapli yung una-una, naapli yung kasing-kasing, makakita na siya. Pagkatanaw niya, nakita niya kinabuhi, he cried, naghilak siya, what did I do to my life? Mao na ba nang niya akong buhaton, puro kadautan, hapit na ko mamatay, puro dautan na akong gibuhat, naghilak siya. Ingon siya, what did I do with my life? Unya, nagbasol siya, ingon siya, nugod ka. Pero samtang nagpadayon siya, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mabati man kayo niyang gugma sa Ginoo. The Lord was just there, waiting for His return. So, pagkasinati niya sa gugma sa Ginoo, nihilak kayo siya. Nihilak siya. Nibalik sa Ginoo, nagbaso, Lord, pasaylo ako, Lord, pasaylo ako, Lord. Ibisang di ay, ingon na ko ani kadautan, pinangga pagyahapon ko nimo. Nga siya, Lord, saan man ako pagbalos nimo? Duha na lang kasi mana akong kinabuhi. Dito, nagsugod pagbago yung kinabuhi, ug nagsige na siya kampo, nagbasa na sa Biblia, appeal sa prayer meeting, sa misa. Unya dito na lang sa kanan sa ilang kapilya, siya kapanghinlo dito. Pero bisan kung sao niyang pamalandong, di man yun sa kabayan, sa gibuhat sa Ginoo kaniya. Sa iyang pagpamalandong sa kagabi, nakahimo man siya sa kaawit. Patagi ko na ko, key of E. Mao na yung awit. Mawain na Jesus, patawarin mo kami sa aming kasamaan. Maraming kasalanan, kami ay nagsisi na at di na uulit pa. Habang may buhay, ikaw ay paglilingkuran. Pagkadungog na ko ng linya, habang may buhay, ikaw ay paglilingkuran. Natanggol na ako kasing-kasing, kedua na lang kong kasimana, yung kinabuhi, pero nangako pa siya sa Ginoo, habang may buhay, ikaw ay paglilingkuran. Unyamingon yung kauban, gitinunood niya yung pangako sa Ginoo. Huwag sa giusikang panahon, tanang panahon ng nabilin siyang kinabuhi, para nagayod sa Ginoo. Pero niabot naman ang panahon na siya bitayon na, patyo na sa by lethal injection. Samtang naghigda siya, niya patyo na pa siya, ingat siya, Brad, dali lang. Kaya sa ko din yung patya. Pwede ba kong muampo? Kunya, yan po siya. Yang pagampo, yang giawit, ang yang posisyon. Kapan niya kaning isumpayan? Ilaw ng pagbabagong buhay ng mga makasalanan, nais naming makamtan ang buhay na walang hanggan. Kami ay nagsisi na at di na uulit pa. Habang may buhay, ikaw ay paglilingkuran. Injeksyonan siya sa lethal injection. Pero samtang doon na po sa'yo kinabuhing nabilin. Sige siya kaawit. Habang may buhay, ikaw ay paglilingkuran. Nagkaana mo kahilis yung tingog. Habang may buhay,
ikaw ay paglilingkuran. Ug siya namatay. Asa naman siya karon? Sa langit. Amen? Pagkangilan siyang kinabuhi, apan niya yung gidawat si Kristo siyang kinabuhi, na bag-o ang ngilad nga istorya siyang kinabuhi. Karon, ato ganing hisgutan yung kinabuhi, maka-inspire pa natong tanan. Manang igsoon, dawaton lamang nato si Kristo sa atong kinabuhi. And Christ is God's wonderful gift given to humanity alang kanatong tanan. Alang usab kini kanimo, alang usab kanako. Mga pana ko ninyo, willing mo mong mudawat ni Kristo sa inyong kinabuhi? Kinsay willing pa sa kamot? Pakita. Nan, abi ninyo nganong nabag-o katong maong piniriso kay sa iyang pagdawat ni Kristo, iya man sang gihatag yang kinabuhi ni Kristo. Dunay panaghiusa. Abi ninyo mga ison, kung dunay panaghiusa, dunay pagbag-o. Pareho sa kape o sa tubig. Kung ang kape, padungol rin mo sa tubig, kung may tabuan na. Pero ang kape gani, butang nimo sa tubig, dawaton sa tubig ang kape, dawaton sa kape ang tubig, dunay panaghiusa. Mao ang kape, makaangkon na sa kinaiya sa tubig, ang tubig, makaangkon sa kinaiya sa kape. Pagbag-o, kung atong dawaton si Kristo, o ato usab ihatag atong kaugalingon nato kang Kristo, andam sang mudawat nato, nagwater siya, ihatag ba nato atong kinabuhi kaniya? Andam siya ihatag ang tibuok ng kinabuhi alang kanato, andam batang mudawat niya. So kung andam mong mudawat ni Kristo, andam basat mo nga ihalad yung kinabuhi ngadto kang Kristo. Andam. Kinsay andam dito sa kamot? Pakita. Are you willing to give, to offer yourself to the Lord? Yes. So that the real change may occur in you? Yes. Okay, kung mauna yung desisyon ni karong adlaw, gihatag ka nato sa Dios Amahan, iyang buktong anak, Dios anak, as a special gift. Kung willing mo mga igsoon, piyong inyong mga mata. Ipiyong inyong mga mata, lingkod mong tarong. Just close your eyes, please. Aniya maniniyang Ginoo, iyang gihatag ka nato yung buktong anak. Andam ka ba mo dawat kaniya? Kung andam ka igsuon, then prepare your heart. Prepare your heart. Remove all obstacles that is coming into your life. Kung sa mga nang babag, kanang kalakot, kapumot, pagdumot, labi na ng pagdumot. Tanang mga sala, dagkong sala, kung na imong babag. Kung gusto yun ka, mahiusa sa Ginoo. So, kwaon na to ng mga babag. Sundon na to ang Ginoo nga nagingon, magpasaylo. Pasayloon na to, tanan, nakasala ka na to. Let us forgive all those who have offended us through the years. Na, mao man ay sugo sa Ginoo that we should forgive. Karon, kung may nunduman nimo itong mga tao nga nagpasakit kanimo, bisag unsa tong mga sala iyang gibuhat kanimo, are you willing to forgive for the sake of Christ who is telling us to forgive? Kung siyo kang mutuman sa Ginoo, din lang Ginoo, do not mind your feelings but make a decision. Lord, I decide to forgive the following. Ignacia, ako nang ipasaylo Ginoo kining mga sumusunod. Mention the names of these people you want to forgive. Na Ginoo, Lord, I decide to forgive the following. Mention their names. Sige, Usma, do it again.
mean it from your heart and say, Lord, I decide to forgive the following. Mention their names. Do it once again. Mean it from your heart. Lord, I decide to forgive the following. Mention their names. Kung karon na nagdesisyon tamo sa pagpasaylo, the Lord said, if you forgive the sins of others, your sins will be forgiven as well. Let us ask the Lord's forgiveness sa atong mga sala na nabuhat sa atong isig katao. Let us ask the Lord's forgiveness because He is true to His promise. Once we decide to forgive, we will also be forgiven. Magbalik ta kaniya. Yes, Lord, we have sinned against you. Cleanse our hearts, Lord. Make our hearts ready to welcome you. Karon mga igsuon, atong ablihan na mga kasing-kasing, and let us allow Jesus to come into our lives. Dapita siya sa imong kasing-kasing igsuon. Dawata siya sa kinasing-kasing kayo. Yes, Lord, come into our hearts. Karon atong mahigpit atong panag-iusa kaniya, kung desido gyud mo mahiusa sa Ginoo, ipataas nato atong mga kamot as a sign of surrender. Let us raise our hands as a sign of surrender. Kunya ihalad, sige, istoryaha Ginoo, ihalad imong kinabuhi diha kaniya. Apil ang imong mga problema, imong kahuyang, imong mga kasakit, ihalad nga sa Ginoo. Itugyan kining tanan diha kaniya. Tanan gayon. Kayong kabalaka di kapasagdan sa Ginoo. Just offer yourself to Him. Kung isdito na gyud ka sa imong paghatag sa imong kagalingon sa Ginoo, sa imong pagdawat kaniya isip imong Dios, hariyo manluluwas. Willing ka bang barunggan ang mong desisyon? Kung tininuod na kining mong desisyon, pakita kini sa Ginoo. Pakita nga barunggan nimo mong desisyon sa pagdawat kaniya, paghatag sa imong kaugalingon kaniya. Pinaagi sa pagtindog. Samtang kapiyong imong mga mata, nagapataas imong kamot, pakita sa Ginoo. Tindog. Pakita sa Ginoo nga desidido gyud ka. Ayaw ikaulaw Ginoo ang isuon. Tatanaw sa kung sa katinod imong desisyon. If you have truly decided, then stand up and show to the world you are for Jesus. Sige, tindog. Ayaw mo kauaw, ayaw nyo kauaw Ginoo, pakita.